Usa ka kabayo ang malampusong na rescue humanahulog sa abandonadong septic tank sa Santa Cruz, Davao del Sur. Ang report ni Argel Relator. Gibalbag kining culvert nga gihimong pundasyon sa septic tank sa usa ka luna sa Barangay Astorga sa Santa Cruz, Davao del Sur aron makuha ang nahulog nga kabayo adlong Martes. Pertinang tusmawa sa tubig sa maong abandonadong septic tank sa kabayo nga naghulat nga mahaw-as siya. Gabi pa kuno gitugway ang maong kabayo sa lugar apan buntag na dihang namatngunan nga nahulog kini. Gikaliguan niya tapos gipakaon niya og sagbot kay para makuan kay basi daw lagi dag maluya. Hinoon malampusong nakuha ang kabayo apan matikdan sa tag-iya nga naluyak kini. Nagpasalamat ang tag-iya sa mga mitabang sa paghawas sa iyang kabayo. Sanglit katambayayong nila ang maong kabayo sa bukid. Ang pangkating namo og saging ug kanang lubi. Pangkargahan na mo ba para sa pamugas lagi. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.